Hi guys! Today is January 31, 2021. Kauban sa akong pamilya, mag-prepared me, manimba mi sa Catholic Church. So, maupay akong pag-ilis, maupay akong pagbutang og moisturizer sa akong naong. Klaro kaayo guys nga, wala pa koy kilay. Mangilay ta taod guys. Atong kilay-kilayan ng atong kilay nga daginutong. Magbutang sa akong moisturizer. So, ang akong saning na today is tanan naka-red. Red na red ang aking position, ang akong dress today. So, mamutang sa taog kilay guys, para naman maaputay kilay. Ginuto ni atong kilay guys. Katoliko ang among religion. So, kami na lang upat ang nabilin dire kay nauna na ang akong mother-in-law. Kauban ang iyang duha ka mga alalay. So, karon mangilay ta guys kay kaluoy pa sa kilay guys, hapit na wa na gid linya. Hindi ang wala ko nabutang og moisturizing. Kumaon na ni guys, katigo pa ba ta mangilay. Atong ikumpara guys kung unsay kalahian sa way kilay ug naay kilay. Di ba? Nakatunong ko guys, naka-jackpot ko pag kilay guys nga wa na nagsami-samig maadyo guys. Diba? Sige, spikas. Ato na po ning linyahan dire. Unahon ni nato ning linya sa ubos. Kaya maumang puno ni ang technique. Unahon puno ang tiha. Isa na po dire. Uwing kilay guys, paghimok siguro na mo guys, nawadaan na buhok sa nahudtan sa buhok sa mais ko kilay. Way gikabutang naku nabutang ig kilay, daginuton na lang buhok sa mais butang sa kilay. Nga daginuton og kilay. Buro magnakuan do guys. Nabaraw na subayo. Okay na siguro ni guys. Di man jud tali magtupong ning kilay guys, naamang di sa pagmodel. Kahiwi-hiwi. Kahiwi-hiwi man jud tali. Mauna ni. Okay guys, nana ko'y kilay gamay. Nanay buhok sa mais ang akong gibutang ug ang uling. Okay. Next episode. Next steps. So, I put this. Para magwapa po ta gamay. Atong pagkabira ning atong katiguang. Bahala na. Di ko anad anang mag-makeup og katiguang. Bahala pataka-taka naman ta ning kabir sa tong katiguang. Maadyo na lamang. Kabir-kabirag. Sa maningan BB cream. Nila ito pinubre ra ni guys, pinubre makeup. Diba? Nangamis-amis gamay. Butangan po rin. Hi! Hello guys! Hamis gamay! Sunod. Nag-make up na ko. Pag ganit ko lotion. Kanina po. Kanira good gamay. Agtang gabi to makitaan kay makamas man. Mga nakuan ni og nulbot. Dayon kania made in China. Where is my cho? Oh, pinobre nga blush on. Nagkantidad ra ning tag 50 pesos. Wa man pud na allergy noon.
Ginagmay, make up. Pinubring, make up. Hurot nagpalit make up. Kanina. Butang dong. Butang di atay. Okay, mang lipstick ako. Mang lipstick na. Ayaw din. Okay. Where is my trademark of my headband? Where is my trademark headband? Headband kuya! Kana di ang gisabit palihog. Something light gray. Thank you. Oh, akong assistant hinugo gagud si mama. Diyan akong kibido. Where is my kibido? Pero wala pa man yung mauga. Thank you. Utan yung anak ko. Utan na taadyo. Nakonsensya. So, ito na po ang suot ko today. Nag-una-una ko Valentine's Day. Para dili halata na. Nagkinahanglan ko bulak. Oy, Valentine's Day is coming. That's why nag-dress ko red. Hala? Sure ko nga hingluag ning akong sanina. Hingniwang ka jud ko. Nga arang buka manina. At ko inaghinginap ning sanina ah. Anong hingluag naman ko? Tapay hingluag ng akong sanina. Hala, hingluag. OMG! Sure ko na hiniwang na ko. Hala, arar maning ako. Pero kahumbukton, steady pa rin, malaki. Hi guys! Manimba nami, ako ang driver, ako ang yaya. System at one. Hi guys, painit paminta. Thank you. Ay mo? Sige, get inside. Ora ko na lamang nagamiton dire sa ubos kay basig mo kwanta ka. Joke lang oy. Sige na. Get inside na. We are ready for safety. Okay guys, we are ready for safety. We will go out now. Sa garage na mo. Moay. Okay guys, di anami. Okay guys, mag-atras-atras ako. Kay mularga nami. Ato nami sa sasakyan. Di ko ganahan o di ko matanaw sa likod. Ikaw ang camera boy. Ken, paliw na ko sa kanang kuan Ken, payo Ken, kay uwan ko Ken. Mga kuan ra ba ning mga kauban Ken, hadlukan ra ba ning hadlukan ra ba ning mga kauban kuan Ken, nagbitbit ra ba ning asin. Nagbitbit ang asin ning mga kauban. Make sure ka adunay mga kahimanan ang atong Kasi Mingming na yun. sige, Mingming. Where is Ming? Ay, security. Sa maliit yung ani. Ipapaghanin yung maliit ani guys. Ini akong mga kauban es bari man eh. Pinakagalagan sila. Ito yung mga girl binaan sa ko. Chismis pag
gadun mo. Ako na yung mga girl visitor dito. Kasi na yung nangabot ng mga friends and relatives sa amo. Sa among neighbor. Neighbor. Yeah. New in 2 years. New in 2 years neighborhood. Lagi karon pa man pud ko nakasabot nga. Di ko lang manimbar ba taon dyan chismis. Naturta agi. Sanduka. Namiglit na mi guys sa among pagsimba Diyos ko eh. Tatag ta ni. Dili na takadod. Human na may nanimba guys. Okay, bye-bye. Palitag ba? Chupaw lang ako. Okay guys, pag humana mo og simba, mihapit mi og Kim's Big Shop. Ang lamian nga bibingka nga super init pa. Kay ganahan man gad jud mi sa iyang super init na bibingka kada hapon, always available. So diha po'y siupaw nilang dilamian po lang akong mga anak. So pag abot na mo sa balay, so mauna sad to ang among next episode sa among vlog. Okay guys, ngani sa takutob guys sa atong vlog sa akong pagpalit og pan. Kung gusto mo mukaon og pan nga lamian og init pa nga bibingka, available sa Kim's Big Shop naa nahimutang sa Magsaysay Street, Baybay City, Leyte. Okay guys, bye-bye.